Music o katawa nahimong programa nga mao ang Music Katawa uban ni Bay Ronnie Bay. Maing otto kanatong tanan. Adlaw karong Domingo, pizza 28 nimang bulan sa Disyembre tuig 2025. Okay, makandos, hapit na matapos ang 2025. Musulod na sab ang tuig 2026. Di maghinaot na makandos nining holiday season. Anaa sa maayo nga panglawas ang inyong kalawasan karon. Himsog sa kanuna ang inyong kalawasan. Kung asa makaroon, kamo nahimutang. Ibabaw ning kalibutan. Tungod kay kini atong panag-uban maghandos, lukop ta sa tibuok kalibutan. Naglanog-lanog ta gikan diri sa tayasan ngadto sa tibuok kalibutan. Sa ato ang tulamanon ang Music Katawa. Musika o katawa gihiusa. Kung diin mga kandos, inyo madunggan ang mga balak, mga pasiaw, mga balitang katuuhan dili apan tuon na lang ta aron madali. Ingon man ang inyong kapalaran. Una nga hala pangupot na mo sa inyong lingkuranan. Diha sa tagsa-tagsa ninyo ka mga nahimutangan aron anda mo nga mubahak-hak, muagik-ik, muaguk-ok og muagak-ak. Muna magkando sa hala. Baliha usa ng gisugma kay basig mapagod na yung gisugba. Kaya nga bandi aron, sadya na kayo magkandos, nagsugba-sugba diya daplin sa baybay. Samtang naminaw sa programa ni Bay Ronnie Bay. Malipayon na ito makaigsunan karon kay taas ang ilang bakasyon. Taas kay bakasyon magkandos tungod kay ang uban di bakasyon sukad itong Disyembre 24. Kay mobalik og trabaho magkandos Enero 5 na. Taas kayo, malipayon sila magkandos tungod kay ang pizza 29 sa bulan sa Disyembre o pizza 2 sa bulan sa Enero tuig 2026 gisuspenso ang trabaho ni Presidente Bongbong Marcos. Taas kayo ang ilang bakasyon magkandos. Gawas lamang itong mga trabaho, mga posisyon magkandos nga vital kana bang kinahanglan jud kayo, kanang need kayo, kanang urgent kinahanglan kayo sila sa serbisyo publiko sa makatawhan magkandos. Samaan ang ato ang mga personal sa kapulisan, sa kabumbiruhan, sa DOH og ban pa mga kandos. Dili na sila pwede makandos nga mopahuway. Inon pahuway na sila makandos kanang relibo lang. Shifting lang ang ilang trabaho mga kandos. Wala mga kandos. Sadya, malipayon pamilya, ron panahon na sa Pasko. Abisan pa man sa mga hagit sa panahon, mga pagsulay, ilabi na gyud sa mga bagyog linog, nga miagi magkandos apan padayon ta nga makigbisog. Aron ipamatuod na to nga ligunta sa usag-usa. Bahala ginagbay handa, wabay handa. Ang importante makandos nga malipayon ta uban sa pamilya. Bisan usahay, di kalikayan makandos, ana amagyud ng panag-away sa banag asawa. Papanindot ba ng banag asawa og mag-away kay nganuman hindi ka human linaw kayo nga namang linaw dunay gipaaway. Sige makandos, selbeng sinugatan kanatong tanan manayaw ta sa ato ang mga disco music. Music.